nako nga schedule sa Lenten recollection karong tuiga. Ug matag tuig maghimo gyud kog bag-o nga module, bag-o nga reflection mahitungod sa Kwaresma. Pero pagkahinumdum nako nga ang patrona man di ay dinhi sa parokya mao ang mahal nga inahan, nan akong giusab ang akong module, ang akong ipaambit para ninyo karong gabhi una. So kung naka-attend mo sa akong 8 ka recollection before ani, sure gyud ko nga wa mo kadungog paani. Kay bag-o ni nako siyang gihimo, kay lagi parokya man ni sa atong mahal nga inahan. So karong gabi mga igsuon, atong pamalandungan si Kristo. Pero magpatabang ta sa mahal nga inahan. Atong pamalandungan ang kaluoy sa Ginoo, pero magpatabang ta sa atong mahal nga inahan. Atong pamalandungan ang kasakit sa kalibutan, patabang ta sa atong mahal nga inahan. Mao na ang atong tema karong gabhi una, ato kininganlan og Misery, Mercy, and Mary, a Lenten reflection. So tulo lang ka punto atong pamalandungan. Kay kung ganahan na mo muuli, ganahan na sad ko muuli. So patas rata. Patas rata mo nang naglingkod sab ko, kay baw ko naglingkod sad mo, patas rata. So wag gyud rason nga magduka mo rong gabhi una ha. Okay ra gyud ko makatug mo din ha. Panangkamuti lang nga makamata pa mo. Kay di ra ko si Kristo nga makapabuhig patay. Okay, so ang inyong tapad, magtando-tando na gani na, bisag wa ko'y gipangutana, kuhita intaw na, kay basig di na nakamata. Okay. Misery, Mercy, ug Mary. Kining akong giproject ron din ha sa screen, uyon mo ana. Ang kalibutan, ang atong kalibutan karon samaran. Uyon mo dili. Ang atong kalibutan karon nagantos, uyon dili. Og akong pangutana, nganong nagantos man kita karon? Nganong kita tanan man nagantos karon? Bisag ang uban ninyo, klaro kayo dinhi ang inyuhang mga smile. So daghan tingali no kung pangutanon ko kamo nganong nagantos ta karon, sure ko nga daghan mo tubag. Di ba? No sama kadaghan sa inyong mga utang. So sweldo ra baron pero tingbayad sa drus utang, no? So nganong samaran man ang kalibutan, mo paambit lang kog mga pipila ka rason. Una, uyon gyud mo ani tungod sa sakit. Di ba? Daghan kay rong tao nga nagmasakiton. Daghan kay rong mga tao nga naa sa ospital. Daghan kay rong mga tao nga naalas balay naghuwat nga mamatay kay way ikabayad sa ospital. Kitang tanan dinhi naagyo tay atong tagsa-tagsa ka mga sakit, dili ba? O kinsa may mga high blood dinhi. O apil ko ana, no? Kinsa may taas og sugar dire. O wa koy apil ana, kamura dinha. Okay? Kinsa man ninyo dinhi ang hapit na mamatay. O wa koy apil ana, kamurang nangatawa. Okay? Tungod sa sakit, no? O kining sakit, di lang ni siya ingon physical sickness. Naapoy emotional sickness. Kanang mga tao pananglitan nga di maka-move on. Emotional sickness ba yan na? Kanang di gyud maka-move on ba? Bisag kay bawo na siya nga di na gyud siya balikan pero mutuog yapon siya nga balikan pa siya. Okay? Emotional sickness. So, samaran ang kalibutan karon tungod sa kasakit, tungod sa sakit. Samot na tong pag-COVID. Diba? Lain nga rason, nganong naay kasakit ang kalibutan karon,
tungod sa mga panag-away ug panaggubat, na ay gubat nga dinagko, na ay gubat nga ginagmay, ug naapod tay gubat nga tinagsa. Gubat sa Ukraine ug Russia, hangtod ron wa pa gyud nahuman. Gubat sa atong nasod against sa mga rebelde, wa gyud na nahuman bisag kinsang presidentiha. Gubat sa inyong managsilingan, di ba? Usahay na agyud kay manalalis dihas inyong silingan, dihas inyong kapunungan. Bekinsa man ninyo dinhi nga community or kapilya nga hangtod ron wa gyud mo'y away sukad na sugod mo. O hilom lagi tanan. O nagyud ni sagit gani. Di ba? So kitang tanan yun, maka-experience yun aning conflicts o kining mga gubat o tungod ni ini, the world is indeed wounded. Makapasakit manggod na siya sa kalibutan. Lain nga rason. Tungod aning atong pagkamalimtanon. Kana ganing makalimot ta, nga wata nakatun sa kagahapon, usap po das rason nganong samaran ang atong kalibutan karon. Pananglitan, kapila na ta gibagyo, kapila na ta naagi kusog kayo nga mga uwan, kapila na ta gibaha, pero nakatun ta pag segregate sa atong basuras balay. Biodegradable, malata, di malata, ay kapuya ana, ay labay lang na din ha, basuriro ra ana. No? Nalimuta nga, gibagyo na ta kaniadto. Nalimuta nga, grabe kayo ang mga baha. Pero hangtod ron, wag yun ta nakaton sa pag-atiman sa ato ang kalikupan, sa ato ang environment. Tungod sa atong pagkamalimtanon, exempted aning mga senior lang ha. Kay ang pagkamalimtanon, tungod man sad kuno is edad. Pero tungod sa atong pagka-forgetful, ang kalibutan nasamdan. Okay. Tungod po sa atong kahakog o kadaw, no? Sa kinabuhi nato, okay man nga magtigom ka. Di ba? Okay good magtigom ka. Naa kay trabaho, aron magtigom ka para sa imong pamilya. Aron na ay maayo nga pagskwela imong mga anak. No, okay man magtigom. Pero kung magtigom ka beyond what you need, lahi na ng storya. Mauna na'y gitawag og daw selfish. Nga bisag sakto ragod ang tulo ka botilya nga tubig, pero iunom tani kay lisod na mulinya, kay Odette para ba? So imbis na ay laing tao makapalit og tulo ka tubig, wala na kay imo namang gikuha, maunay selfish, maunay daw. Ug mo grabe ra ba na nganuman? Kay bisag dili imuha, imo nang kwaon, mao nay gitawag og hakog or greedy. Kanang bisag imong yuta, kutob ra dinhi, pasubrahan gyud nimong muhon, kay apil gyapon nas imuha. Nga kanang bisag dili imuha, imo nang kwaon. Bisag ang putos para to BYOP sa imong silingan, imo pag yung gidas inyuha, kay imuha to. Og tungod sa atong pagkadaw og pagkahakog, nasamaran ang kalibutan. Ug katapusan, or ikaduha, sa dili pa ang katapusan nga rason, kining atong pagka-indifferent. Unsa maning indifference? Mao ni siyang opposite sa gugma. Okay? Ang mga tao moingon sila nga ang opposite kuno sa gugma kay kalagot.
No, so kung maglagot ka og tao, nagpasabot ko no na siya nga, wa na ka nahigugma ana, pero di ko mutuo ana. Kanang maglagot ka sa imuhang bana, maglagot ka sa imong asawa, maglagot ka sa imong uyab, di na nagpasabot nga wa na ka nahigugma ana niya. Nagpabebe lang gud ka, nagpalambing lang gud ka, lagot-lagot lang gud ka. Pero kung kuhiton ka na niya, smilean ka na niya, ang mahulian ragod gihapon ka. So kanang kalagot, di na siya ingon, wa na kay gugma. No, nagluod-luod lang gud ka, nya para mangluod ka, para matagad ka niya, baglagot-lagot dayon ka. Pero nahigugma pagod ka niya, kung mamatay na siya, magpakamatay man yun ka ba? Para nako mga igsuon, ang opposite sa gugma is what we call indifference. Unsa maning indifference? Kana ganing magsugat mo, pero di yun ka makita niya. Kana ganing inig peace be with you, magtuo na ka nga iniglingi niya, nimo, musmile siya. Pero iniglingi niya sluyo, ang iyang makitaan, ang napagyusluyo nimo. Mao nay indifference. Kana ganing wa na ka ni exist sa iyahang kinabuhi. Nga bahalag maligsan ka dira atubangan sa highway, ay wa man ko kailaan na niya, bisag kailagod mo, uyab na nimo sa una, pero gipasagdan lang ka, mao na siya'y indifference. Kanang di na ka mubati sa ubang tao. Ug kung maabutaan na nga punto mga igsuon sa atong kinabuhi, nga di na ta mubati sa kasakit sa uban, sa kasakit sa uban, sa pag-anto sa uban, ang resulta gyud mahimong samaran ang kalibutan. Ug katapusan, tungod sa atong sala. Tungod sa atong sala, na ay samad ang atong kalibutan tungod sa atong sala. Dili lang inyong sala, hasta apil akong sala. Atong sala sa pagkamasuyaon. Loy, kanindot ato niyag cellphone, oy, no, mangutang ko para makautang ko, para makapalit ko laing cellphone. Ang sala sa atong pagkadakog kaon. Magpuasa lagi sa Biyernes Santo, pero pwerte po ang binignit o biko. Ang sala sa atong katapulan. Ang sala sa atong pagkabigaon. Ug uban pang atong mga sala. Kung makasala ta, atong gisamaran ang kalibutan. Mao na mga igsuon, unsa may tambal. Kung ang kalibutan karon samaran, unsa may tambal nga atong kailangan. Ang akong suggestion, mao nga ang kaluoy sa Ginoo, mao'y atong himuong tambal sa samad sa atong kalibutan karon. Atong himuon ang kaluoy sa Ginoo nga maoy makaayo sa ato ang tagsa-tagsa ka mga samad. Sudungan ninyo si Kristo dinha sa tunga ug tan-awa na ang iyahang samad nga makaayo sa imong samad karon. Tan-awa ninyo ang krus ni Jesus dinha sa tunga ug pasalamati siya. Jesus, salamat kay tungod sa imong samad naayo ang akong samad. So mga igsuon mo, invite ko ninyo, muhunong takadiyot, mo relax takadiyot, unya tutuki ko no ang lawas ni Jesus dinha nga samaran.
Muhilom ta kadiyot, tutuki ang iyang lawas nga samaran, ug pasalamati siya, kay pinaagi sa iyang mga samad, kita giluwas. Pinaagi sa iyang mga samad, kita gitagaag paglaom. Muhilom ta, ug tutuki si Jesus. Magampo kita, akong awhagon ang tanan, manglingkod lang niya. Please repeat after me. O Jesus nga samaran sa krus, salamat kay tungod sa imong samad, naayo ang among mga samad. Kay tungod sa imong samad, kami naluwas. Kay tungod sa imong samad, kami imong nahatagan og tinuod nga kalipay. Amen. Manata sa una nga part sa atoang pamalandong, arita sa ikaduhang bahin, og ato daw hisgutan kung unsa ni ang kaluoy sa Ginoo. So una atong gihisgutan ang misery, nga kitang tanan na ay kasakit, kitang tanan nagantos, kitang tanan samaran. Karon ato daw ila-ilahon kung unsa maning kaluoy. Kay ang kaluoy man kaha sa Ginoo, maoy atong tambal sa ato ang misery. So unsa man para nato ang kaluoy sa Ginoo. So una nga punto, ato kunong sabton kung unsa ang kaluoy in relation to justice and love. Kay usahay man ko, di ba, moingon ta? Di gyud ko magmaluluyon, kay kung magmaluluyon ko, wa na'y hustisya. Kung ako ni siyang pasayloon, ako ni siyang kaluyan, wa ko'y hustisya makuha. Okay? Iya kung giilog akong bana, niya ako siyang pasayloon, asa mang hustisya din ha? So ato ko nung sabton mga igsuon, unsa ni ang kaluoy sa Ginoo, or what is mercy, no, in relation to justice o gugma. O para masayon ni natog sabot,
para di mo magduka, no, imbis nga magkuha tag mga kutlo gikan sa mga santo, mga theologians, naghimo lang kog story nga para simple siya pagkasabot. So naay usa ka amahan, taga Minglanilla ni siya. Okay, kay namon ko sa Minglanilla. Unya kailangan og 300,000 ang amahan. Ngano man, dili para siyang kabit ha. Okay? Kundili para sa iyahang operasyon. Kailangan siyag surgery sa iyang tiyan o kailangan siyag 300,000. Unya kining amahan naa siya'y tulo ka mga anak nga lalaki. Okay? So nagsabot dayon sila, sige kay tulo man ta kabuok, atong bahinon og katulo ang 300,000. So pila man dapat ang ilang iamot? 100. So diha dayon sa ilang meeting, kay naa may kwarta ang kinamagwangan, hatag dayon siya 100,000 cheque. Okay. Ang ikaduha, kay maestro man, unya, bag-o pag yung kasal, nangutang pa taon siya, giprinda pa niya iyang ATM, namrinda pa siya sa mga alahas sa iyang asawa, nga gigamit sa kasal. So naabdan pa tawag mga duha ka simana before siya nihatag og 100,000. Ang ikatulo, no? Pari man sa seminaryo, no? Murag ako. So nagproblema pa ko, ang ako ra yung naabot 50,000. No? Kay pag human ako recollections Minglanilla na ay nihatag og 50,000. So maora po'y akong gihatag, no? Now, nakaibaw mang kinamagwangan, nga wa nihatag og 100 iyang kinamanghurang igsuon. Nasuko siya wa. Nasuko wa. Aka negative po din yung panghunahuna, oy, wala nasuko. Ang gibuhat sa kinamagwangan, nangutang siya. Nangutang siya 50,000 aron maabot ang 100,000. So kay kumplito naman ang kwarta, naabot na ang 300,000. So kini nga sugilanon mga igsuon atong i-apply. Asa diri ang kaluoy, asa diri ang hustisya, ug asa diri ang gugma. Now, asa dinhi ang hustisya mahitungod sa storya. Naagyod sa ikaduha. Nganuman, unsa man ang hustisya? Matud pa di Santo Tomas de Aquino, to give what is due. Unsay pasabot anas binisaya, imong ihatag ang angay nga ihatag sa uban. So pananglitan, kung nanghuwam ka na kog 100, nya sabuta nga way interest, bayri lang kog 100, justice demands nga mubayad yun kag 100. Mao na say hustisya, you give what is due. Dili sobra, dili pod kuwang. Sabot man ta nga imong adlaw diri sa opisina 450, aw kada adlaw 450 pod ang atong kwinta. Dili sobra, di pod kuwang. Maunay hustisya. So ang igsuon nga ikaduha, sabot man ta nga 100,000, aw mohatag gyud kog 100. Dili sobra, di pod kuwang. Og kung just ka nga taw, okay raman na siya. Wa man ay problema. Kay nga naman, wa may naalkansi ana nga laing tao. Dili ba? Nisakay kas jeep, nipliti ka, 20 pesos, 20 man ang pliti, aw, mo na'y hustisya. Pero kung namukong ka, 15 ray mong giingon, gipliti kay senior ka, bisag di pa ka senior,
No? Kung ingnon ka sa imong amiga nga natiguang naman ko, oy, masuko ka. Pero kung naakas mga opisina, moingon din ka, senior ko, paunaha ko sa linya. So justice, no? You give what is due. Way alkansi, wa po'y sobra. Now, ang kinamanghuran, siya actually ang recipient sa kaluoy. Siya ang nakadawat sa kaluoy. Nganuman, siya man ang miserable. Siya man ang nag-antos og taman. Mauna, makaingon ta, nga giluwas man siya siyang kinamagwangan, then the eldest is the symbol of mercy. O kay nganuman, kay tungod sa kaluoy sa kinamagwangan, nakabot ang nasabutan nga 300,000. Way sobra, wa po'y alkansi. Pero ang kinamagwangan ni extra effort siya. Kay luoy man ang kinamanghuran, ug mauna ang kaluoy. When you go beyond justice. Og nganong naluoy man ang kinamagwangan, usa ra gyud rason. Because they love siya mismo nahigugma sa iyang papa, nahigugma sa iyahang mga igsuon. Klaro? So unsa di ay ang kaluoy sa Ginoo? Palihog kog basa sa mga makakita. Pwede kusgan balik. So ang kaluoy sa Ginoo, gugma gyud na siya. Gugma nga andam mo sakripisyo aron makabot ang hustisya. Ang kinamagwangan andam mo sakripisyo aron makabot ang hustisya nga 300,000. Atong i-apply ni Jesus sa krus. Si Jesus tungod kay nahigugma siya sa Amahan, o tungod kay nahigugma siya nato, nan iyang gi-assume ang bayad sa sala. Imbis kita ang mubayad, siya ang nibayad aron makabot nato ang hustisya. Ug unsa man ang hustisya nga masumpay ta balik sa Ginoo. Bisag kita ang mubayad sa ato ang sayop, sa ato ang bayranan, gibayran ta ni Jesus. Ug mauna siya ang kaluoy sa Ginoo. Tungod sa kaluoy sa Ginoo, tungod sa iyang gugma alang kanato, naluoy siya kanato, ug ang resulta nakabot ang hustisya. So di gyud ta makaingon nga ang kaluoy walay hustisya. Naagyoy kauban nga hustisya kun maghisgotag kaluoy. Klaro? Kay murag nagnganga naman ang uban. Ikaduha, gikan ni Pope Francis, ato dahil iampo si Pope Francis ha, kay na-hospital ra ba siya niya, wa takahibaw, unsa gyud gipamati, 86 anyos na pod ra ba in town ang atong Santo Papa. Now, ingon si Pope Francis, ang kaluoy kuno sa Ginoo, ang kaluoy gikan na siya sa Latin nga pinulungan, misericordis. Unsa man ang misericordis? Duha ka pulong na misery. Unsa tong misery gani? Pag-antos.
Cordis, unsa man ang cordis? Cardiac arrest. Sa pasabot ana, cardiology. Cardiologist. Unsa man na siya about? Dili na tungod kay sigig ka og humba. Okay. Unsa gani na kung ingon kag, uy namatay man to siya, uy gi cardiac arrest. Uy kailangan na ka makikita cardiologist. Unsa gani na siya? Unsa nga part sa lawas? Ang heart. So para ni Pope Francis, ang kaluoy sa Ginoo is the opening of your heart sa pag-antos sa uban. Ug mao na ang gibuhat sa Ginoo, niabli siya sa iyang kaugalingon, gidawat taniya ug nagpakamatay pagyud ang iyang anak para nato. Mao nay kaluoy sa Ginoo. Mao na mga igsuon, pananglitan na amos kulon. Unya nakakita mo mga nagpuyo din hasdan, mingon mo, uy luuya ato nila, uy. Nya nigpangaon ninyo sa Jollibee, suster kakita ka to ganina, ter sus luuya na luoy gid ko ato niya ter. No luoy ka yung mama, wa intay klarong kaon siyang batang kugos. Paano sus na luoy gid ko? Di na siya kaluoy. Nganuman, unsa may niabli ana? Imong baba man. Tinuod nga kaluoy, kung ang imong kasing-kasing ni abli, na ay gibuhat atong imong nakitaan. Kay kung imong babara mingon, hala kaluoy ato nila, oy naluoy, yun kay kung ato nila abakakon ka. Kaluoy ato mga nasunugan, no sus naluoy, yun ko nila. Pero pangayuan na gani kag mga tabang, mga amot para itabang sa mga nasunugan. Sunod lang ko nga sunog, teroy, kadaghan pa ko bayranan. Hindi na kaluoy. Mura na naay mangkililimos, no, imong yawyawan, o asa man kadung anong naamang kadiri, imong mama dapat pagpakaon nimo, nganong naamang kadiri sa daan init kaayo, nagskwela ta ka. Luoy kay kastanan nya tagaan ra nimog piso pero imong yaw-yaw balig usa ka libo. Di na kaluoy, pagarpar na. Kay para ni Pope Francis, ang kaluoy sa Ginoo pag-abli sa imong kasing-kasing sa pag-antos sa uban. Di lang nako i-play kay murag di man mo on ang music, no, pero kay baw ko nga pwede ba basig na mute. Ano man ni siya? Sorry ha, para ra to makamata mo. Okay. So ato sa ning i-play og tan-awan ninyo ang mubo nga famous parable, no, nga kitang tanan nahibaw na pero nindot sad atong i-recall kay kalimtano na ra ba mong tanan. Okay?
Akong ipos dinha kay gusto nako na explain dinhang dapita sa atuang pamalandong. Now, kay bawo mo unsay nahitabo sa prodigal son, dili ba? Unsay una gani anak nga sin? Oy tay, kay bawo man ko nga mamatay ka, ambi na lang na ako adaan ang akong bahin. Sure man gyud ko nga mamatay ka, ambi na lang na daan. Now, mga igsuon sa konteksto sa mga Hudeyo, mao na siya'y pinakadako nga insulto nga madawat sa amahan gikan sa iyahang mga anak. Nga kanang pangayo na iyang bahin, bisag buhi pa ang amahan. That is the greatest insult nga madawat sa amahan. Ug sa atong panahon, inana man sad na, di ba? Murag dako kay na nga insulto, no? Muuli imong anak, ma, kay bawo man gyud ko nga makanser ka, kay si Lola bitaw gikanser man to, imong igsuon gikanser pud to, kay bawo man ko kansiron pud ka puhon ma, mamatay ra ka, sa di pa na mahurot ang imong kwarta sa kemo ma, ambi na lang na daan akong bahin. Di ka na ninyo patyon inyong anak. So sa konteksto sa mga Hudeyo, mga igsuon, mao na siya'y pinaka grabe nga insulto nga madawat sa amahan. Unsay nahitabo, gihatag gihapon sa amahan. Now, lain nga sin, kita mo ganina, nagpakaon siya sa mga baboy. Kay nga naman, nahurot man iyang kwarta. So, ang iyang buhato na lang, magpakaon ko sa mga baboy, may na lang makakwarta ko. Now, mga igsuon, para sa mga Hudeyo, bawal ang baboy. Dili tungod kay hadlok sila ASF. Bawal para nila ang baboy, kay para nila ang baboy imperfect manggod nga animal tungod siyang mga tiil. Mao na bawal ang baboy. Bawal ang lechon. Unya, kay bawal man ang baboy, dapat di gyud sila magpaduol og baboy. Kay kung magpaduol sila og baboy, kuyaw kaayo mahimo silang unclean. Pero unsay nahitabos kinamanghuran nga anak nga usa ka Hudeyo, wa lang siya ni duol baboy, nagpakaon pagyud siya og baboy. Now, kung ikaw, Hudeyo, magpakaon kag baboy, mura ra naglabaw ang baboy kaysa nimo. Therefore, it is a very big insult sa usa ka Hudeyo nga magpakaon og baboy.
So tanawa ra gud ang nahitabo sa una nga scene, kinsay na insulto? Amahan. Sa ikaduha, kinsay na insulto? Ang anak. Iyang giinsulto ang iyang pagkatao, iyang pagkahudiyo. Kay nagpakaon na gud siya baboy. Mo na iyang resolution, muuli ko sa amoa. Bahalag dili na ko anak, bahalag tigtrabaho na lang ko dito, di lang ko mainsulto hangtod nga nagpakaon ra kog baboy. And so what happened? Mauna ni nga scene kanang inyong makita sa screen. Now, balaod sad nis mga Hudiyo nga kinahanglan ang mudagan ang anak or ang sulugoon padung sa amahan. Di gyud na pwede nga ang amahan or ang head of the family mao'y mudagan padung sa anak, padung sa sulugoon. Dapat ang anak, ang sulugoon, mao gyud mudagan padung sa iyang amahan, padung sa iyang amo. Pero unsa may nahitabo sa scene kini? Kinsa may nagunag dagan ang amahan. Mao kana mga igsuon ang kaluoy sa Ginoo. It is all about God giving us despite the insult. It is about God remembering us bisag ato siyang kalimtan. It is all about God welcoming us bisag sige na to siyang iitsapwera. It is all about God loving us despite our painful past. God's mercy according to the prodigal son is really about God running towards us first. Una mga igsuon, hinaot unta no sa mga ginikanan nga naa dinhi, the time of failure sa inyuhang mga anak should be the best time for you to love them. Kay kasagaran manggod mo ingon no nga sus kamay gyud sa akong anak no ka sus naklab gyud kay tika kay sus perfect ikaw gyud valedictorian sa klase no sus love kay kanako nak no kay imo gyud gituman ang akong damgo para nimo nga mag-nurse. Pero kung mapaangkan gani ang anak, magkalitsi-litsi gani ang anak, kasagaran nato ato din silang iitsapwera. Dili unta ingon ana ta. Hinaot unta, we become like the father sa prodigal son. Kay kung ato ng buhaton, mauna siya'y kaluoy nga tinuod, maunay gugma nga tinuod. That is why, panahon sa kalisod, panahon nga kita mahagba, that should be the best time for us to love one another. Atong basahon balik ang naa sa screen. Uyon mo ana, dili. So kung naay dili uyon, bahala na mo dinha, no? O kung uyon man mo, kung naamoy kaila nga wala ni sunod ani, sultihi ko kay atong tunglohon. Okay. The time of failure is the best time to love. Ari natas katapusan. Ari natas katapusan. Ato daw tan-aon ang kaluoy in the most concrete way. Kaya ang kaluoy manggos Ginoo dili ra na sa huna-huna lang. Konkreto gyud na siya nga realidad. So unsa may konkreto nga realidad sa kaluoy sa Ginoo, una gyud ang sakramento sa kumpisal. Hinaot unta mangumpisal ta dili lang tungod kay gusto ta magpalabas sa ato ang sinina nga hugaw na kaayo. Dili ha, ang kumpisal dili na siya washing machine. Nga pakasa kago sa katuig, inig Semana Santa, magpalaba ka dinas kumpisal. Inig human sa Kabanhawan Festival,
magpakasa na sad ka. Dili na ingon ana ang kumpisal ha. Ang kumpisal mga igsuon is really about experiencing God's mercy in the most concrete way. Ang uban tingali maingon, hangad lang ko sa Ginoo pader. Mangayo ko niyag sorry o kahibaw ko nga pasayloon ako ana niya. Di na ko mangumpisal. Okay ra ko ana, pero sure gyud ka kang inighuman nimog hangad gipasaylo ka ana. Niingon din Ginoo, human nimog sulti, Lord, sorry, niingon din sa gipasaylo na tika. Pero lahi ra gyud na kun muduol kas kumpisalan, di ba? Kay makadungog man gyud ka gikan sa baba sa pari. Pinaagi sa simbahan, ako nagpasaylo nimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Bahalag bati nagnaong ang pari. Tinuod yun na nga gipasaylo ka ana sa Ginoo. Amen. So hinaot unta mga igsuon, bisag layo-layo pa ang Semana Santa, no? Layo-layo pa ang Biyernes Huwebes Santo, kung naatay chance nga makakumpisal, mangumpisal na ta. Ayaw huwata nga, Huwebes Santo na lang, oy, kay waay trabaho. Uy, nig-adto nimo sa Huwebes Santo, taas mang linya, ugma na lang sa Biyernes. Uy, kay sige magkakaog binignit, humagkaog binignit, nagduka ka, nakamata ka, adto ka simbahan, uy, taas mang linya. Sabado Santo na lang. Nya Sabado Santo, nangandam na ka kay Kabanhawan Festival na Sminglanilla, nangurtina na ka, nagpagawas na kag mga plato nimo, nga di gyud magawas. Uy, hala, mangumpisal pa man di ay ko, ning-adto nimo sa parokya, wana, Easter Vigil na. Moingon na lang ka, sunod tuig na lang. Inig sunod tuig, same story. Sunod tuig na lang. Total, makaabot pa man ta. Okay ra ko ana, why problema? Imuha man ang kinabuhi. Ampo lang yun nga di ka mamatay. Kay basig di ka kaabot sa sunod Semana Santa. Mo na mga igsuon ha, ato intaong isinati in the most concrete ang kaluoy sa Ginoo diha sa kumpisalan. Ayaw mo kauwaw sa pari nga mauwaw man ko pader, oy kay kanang mauwaw ko sa pari kay kaila ra ba na siya nako? Kaila ra ba na siya nako nga ako gitig komentaryo siyang wali. Okay? So ayaw mo kauwaw sa pari, ayaw mo kahadlok kay ngano man kung amo nang ipanabi ang inyohang mga sala, matangtang miana sa mong kapagkapari. Ingon ana ka seryoso ang simbahan ana. Kung amo nang imarites ang inyohang mga sala, sus dito sa Binglanilla, pagkadaghan ana nila dinhang mupatay tao. Kay sus kada kumpisal na ako, sus mga 300 yun na, kada tuig ang mangumpisal nga nakapatay tao na sila. Di yun na pwede, no? So, please, pamalihog, hangyo lang, atong dawaton ang kaluoy sa Ginoo, pinaagi dinha sa pagpangumpisal. Ayaw huwata ang Huwebes Santo ha, kung ugma makakumpisal na mo, pangumpisal na mo daan, para igo na lang mo mukaog binignits Biyernes Santo. Okay. Now, towards other people, naapoy concrete expression of mercy. Ug mao ni ang gitawag natog works of mercy. Pili lang mo ana. Hinaot unta dili mahuman ang Semana Santa nga di mo makabuhat ana. No? Feed the hungry, give drink to the thirsty, shelter the homeless, etc. Bisag usa lang unta, buhata kuno na sa dili pa mahuman ang sugat. Aron atog yung mapaambit ang kaluoy sa Ginoo ngadto sa uban. Ari na tas katapusang punto sa atong pamalandong karon mga igsuon. Ug mao ni si Maria kay parokya gud ta sa mahal nga inahan.
Si Maria, inahan sa kaluoy. Kung inyong tanaw ang iyang kasing-kasing, luoy or dili? Uy, mga parokyano mo sa Immaculate Heart of Mary, wa lagi ko'y nadungog nga tubag. Mga Katoliko ba mo? Or basig nasayop ko sulod nga simbahan? Kung inyong tanaw ng kasing-kasing ni Maria, luoy ba siya tanawon? Usa man gyud. Mga Katoliko gyud mo? Morning Archdiocese Sunshine no, sa Minglanilla, Immaculate Heart of Mary, kay basig nasayop kog sulod. Kung ito atong tanaw ng kasing-kasing ni Maria, luoy tanawon, oy. Because she underwent 7 sorrows. Daw kapito giduslak ang iyang kasing-kasing. Nag-antos si Maria, naapoy kasakit si Maria sa manato. Pero lang, si Maria, matod pa ni Arkanghel Gabriel, is full of grace. Nagsakit siya, pero puno siya og gugma. Puno siya og grasya. Ingon ana unta ta mga igsuon. Nga bahalag nag-antos ta, bahalag nag-antos ta, puno gihapon unta ta sa kaluoy sa Ginoo. Akong usbon, sama unta ta ni Maria, nga bahalag nag-antos, puno gihapon ta sa kaluoy sa Ginoo. Puno unta gihapon ta sa gugma sa Ginoo. Kay di man yun ni malikayan ang pag-antos mga igsuon. Kinsa ninyo dinhi ang way pag-antos? Isa ang kamot. Kitang tanan naa gyud tay pag-antos. Kay duhara gyud ka klase nga tawo ang way pag-antos. O kung gusto mo nga di na mo mag-antos, pili lang mo aning duha ka grupo. Asa mo ani ha? Bekin sa ninyo dinhi ang di na gusto mag-antos. Nga mo surrender na. So kung gusto na mo surrender, pili lang mo ani. Una nga tao nga way giantos ang mga ikaw ang mag-antos kung duol ka ana nila. Pero sila, wag yun na sila'y pag-antos, oy. Bahalag naghubo na sila, wag yun na sila'y problema. Ikaduha nga mga grupo nga walay pag-antos, ang mga patay. So kung di na mo gusto mag-antos, pili lang mo, mabuang or matay. So kinsay gusto din ang mabuang na? Wala, mamatay na, kinsay gusto na? So like Mary, sama unta ta sa kasing-kasing ni Maria mga igsuon, nag-antos apan puno sa gugma. O nganong puno man siya sa gugma, tungod man gud kay abli iyang kasing-kasing sa pulong sa Ginoo, o tungod man gud kay abli ang iyang kasing-kasing sa mga panginahanglan sa uban. So kung gusto mo mapuno og kaluoy sa Ginoo, abliha ang inyong kasing-kasing sa iyang pulong, abliha ang inyong kasing-kasing sa nakapanginahanglan sa uban. Amen? Ako ning tapuson ang ako ang pamalandong og duha ka sugilanon. Kaila mo niya? Si Cardinal Tagle, one time, gi-invite siya og misa. Napani siya sa Manila. Unya, kay traffic man sa Manila, natanggong yun ang iyang gisakyan. Ang sakyanan, tag-iya sa nag-invite niya og misa. No? So, kay na traffic man, naay ni duol niya nga
barkilyo vendor. Kailan mo barkilyos? Kanang mayo iparis og ice cream, di ba? Kanang tayhop-tayhopo no nga dali ra mabuak, barkilyo. So pagkakita sa barkilyo vendor nga naas Cardinal Tagle sa front seat, ni duol siya, nanuktok siya. Nya iyang gipakita iyang barkilyo. Ang driver in town na kuyawan kay bisita guni sa akong amo. So ang driver sige nagingon, pahawa sige siya sinyas. Kay naikog po siyang kardinal nga iyang abugon. Hangtod nga nakabantay si kardinal sa driver nga naunsa man ka. Nya ingon ang driver, naaman goy naay tindero sa gawas kardinal. Unya ang kartong barkilyo vendor, sige ra siya panuktok. Nagpakita siyang barkilyo. Moto si Cardinal Tagle, iyang giablihan ang iyahang side niya. Ingon pag yun ang driver, Cardinal, ayaw lang, kay kasabaan ko sa akong amo, ani. Siya, ayaw lang, ako lang ning ablihan. And, unsay gibuhat sa barkilyo vendor, niingon siya, Cardinal, nakakita na yun ko nimo face to face. Ako ning ihatag nimo akong barkilyo. Kay lipay kay ko nga nakakita na ko nimo kay kutob ra gyud ko sa TV or sa newspaper, pero karon nanagyud ka sa akong atubangan. Libre ni Cardinal, di ni nako ipabaligya nimo, imuha na ni siya. Natanga si Cardinal. Ug matod pa niya sa iyang pamalandong, ingon siya, at that moment, the street became the cathedral, and the best preacher was the barkilyo vendor. At that moment, para ni Cardinal Tagle, ang dan nahimong simbahan, ug ang pinakamaayo nga magwawali, dili siya, kundili kadtong nanindag barkilyo. Katong naninda og barkilyo, nagantos pudto siya, kay naninda gud siya sdan. Pero iyang kasing-kasing, puno gihapon sa gugma. Ang inyong kasing-kasing ron, nagantos, pero puno ba gihapon sa gugma? Kita mo ana sa Facebook nga picture kung makahinomdom mo kaniadto na atoy bagyo didto sa Luzon human sa Ondoy na ay lain na pod nga bagyo nga niigo sa ilahang dapit. Pag human dayon sa bagyo, kining naka-blue usa ni siya ka stroke survivor. Unya kini dayong kining stroke survivor kay wa man siya klarong trabaho, manglimos na ni sa kada adlaw para siyang tambal. Pero that moment, kini si Romeo Menil, human sa bagyo, nang limos siya, human niyag panglimos pila ka adlaw, niadto siya sa refugee center, sa kanang help center, ug iyang gidonate tanan niyang nalimos, kanang naas picture, naas lamisa, mga sinsiyo, 12,390. Ipangutana siya, tanan imong ihatag, kailangan bikas para sa imong tambal. Tunga lang tingali, no? Ang tunga itabang, ang tunga para imong tambal. Kay ba mo siyang ingon siya, gitabangan man kos Ginoo, nanong di man kumutabang sa uban. Nakadawat man ko sa Ginoo grasya, nganong di man ko makapahatag og grasya sa uban. Si Romeo, iyang kasing-kasing puno pud sa pag-antos, pero puno pud siya og gugma, puno pud siya og kaluoy. Kita may kitag mga lawas. Pasalamat as Ginoo na ati kaulian nga balay.
Pasalamat as Ginoo dili ta kada adlaw magbuwad sa init para maninda, para makakwarta anang adlaw aron na atay ikakaon. Pero nganong di man ta andam muhatag ngadto sa uban. Og andam lang ta makahatag sa uban kung ang atong kasing-kasing bisag puno kini sa kalagot or sa pag-antos, bahalag puno sa pag-antos, pero puno gihapon ni siya kaluoy sa Ginoo, then you can give with a cheerful heart. Mga igsuon na malandong takarong gabhiuna sa pipila ka oras sa dili pa ang Holy Week. Kitang tanan na ay misery, nag-antos ta. Pero gihatagan tagtambal sa Ginoo ang iyang kaluoy. Mao na mukat-on ta ni Maria. Puno ang iyang kasing-kasing og pag-antos, pero puno pod ang iyang kasing-kasing og gugma og kaluoy sa Ginoo. Let me end with these words. Misery will always be part of our lives. Kay kung di na part sa atong lives, asa gani ta mabilong? Either or ma? So misery will always be part of our lives. Pero, as long as there are people who are merciful, life continues to be beautiful. Mao na atong hagit, let us be like Mary, a woman of mercy, a mother of love. Amen? Sa katapusan, isip pagtapos nato sa ato ang recollection, muhalad ta og insenso atubangan sa lawas ni Kristo, pero ako lang i-invite ang mga head sa mga organizations or head sa mga kapilya nga maoy mo duol sa altar ug maoy mo sunog sa insenso in behalf sa inyuhang community, in behalf sa inyong organization. Ug samtang magsunog sa insenso, na ako'y kanta nga i-play ug mao ni siya ato ang prayer offering samtang ang mga leader sa mandated organization or kapilya mao'y muhalad sa insenso, musunog sa insenso in behalf sa uban. Okay? So, ako rong awhagon ang mga sakristan, so ibutang na ang duha ka kaang, ug ang mga leaders lang, presidente sa mga kapilya, kung wang presidente, ang vice or kinsa may naa, no, leaders sa kapilya, ang presidente, or kung pamilya mo, ang amahan, muhimo mog duha ka linya, og atong sunugon ang insenso, isip atong paghalad sa atong pag-antos ngadto sa pag-antos ni Jesus. Atong pag-ampo that our suffering will be our offering. My suffering is my offering. So akong hangyoon ang mga leader sa katong mga grupo, mga mandated organizations, mga kapilya, o atong ihalad no, ang insenso in behalf sa inyohang kapunungan, samtang atong awiton ang my offering is my suffering. Sige, palihog. Kahibaw mo ang manganta tang tanan. Itong mga kamot, no, paduol sa krus, o please repeat after me, isip atong closing prayer. O Jesus nga gilansang sa krus, salamat sa pagpahinumdum kanako, nga bisan pa man kami mag-antos, kami mamahimo di ay nga muhatag gihapon sa uban. Salamat Ginoo sa pagpahinumdum nga my suffering is my offering.
My suffering is my offering. My suffering is my offering. Busa Ginoo, bisan ako nag-antos, Lord, I offer my life to you. Lord, I offer my life to you. Bisan ako nag-antos, Lord, I offer my life to you. Amen. Og panalanginan kamo sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Bulahang gabi sa tanan, advance sa Happy Easter, og salamat sa pagpaminaw og see you around dinhi sa atong Archdiocese sa Sugbo. Daghang salamat, atong pakpakan ang Ginoo. In behalf of the team of pastors, the Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary, Minglanilla, Cebu, the certificate of appreciation is presented to Reverend Father Zenon A. Guanzon for imparting his valuable insights and inspirations to the parishioners as guest speaker during the Parish Lenten Recollection, given this 31st day of March 2023 at the Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary, Poblacion Ward 3, Minglanilla, Cebu. Signed, Reverend Father Joselito Danao, Parish Team Moderator. So salamat o pwede na mamauli kay sa Biyernes Santo pa ang binignit. So have a safe travel home ha, and see you around. Daghan kayong salamat.